mga kaigalan ug mga kaigsunan, kumusta kamong tanan sa pangalan sa pagtulunan nga PDM kon Philippine Association Divine Master Holy Spirit Incorporated. Kinasingkasing kami nga magdapit kaninyo sa pagpamati ninyo sa katakna nga tulumanon, ang timbre sa Espiritu Santo alang sa kaluwasan sa tao. O kini ang inyong alagad sa kanginan, Evangelista Brother Herbuhinis Macarayo magapanghinaot nga nakapagpahaluna na kamo sa inyong tagsatagsa ka mga lingkuranan. Uban usab sa inyong tagsatagsa ka mga reducit sa aron sa ingon yana mao inyong magamit ini karon sa pag paminaw sa pagtuon nato sa mga kamatuoran nga among ihatod diha kaninyo. Mga kamatuoran nga puro lang nakasulat sa Biblia kon may mga basahon man nga mga referensya nga among pagabasahon kana dili aron supakon ang Biblia. O kini nga tulumanon mabati dinhi sa Power Radio sa oras kita alas 5 mulungtad hangtod sa alas 6 sa kagabion o sa dito dapit sa Kidapawan mabati usab ang programa sa PDM ang timbre sa Espiritu Santo alang sa kaluwasan sa tao. Magsugod kana sa alas 5 mulungtad hangtod sa alas 6 sa kagabion matag Domingo. Og nining higayon na karon ikauban pa nato ang uban pa nga mga ministro sa PDM. Kumusta mga kahigalaan ug mga kaigsuunan? Kini inyong alagad sa kahanginan, Evangelista Brother Jiggy Macarayo, nga mao'y usa nga makig-uban sa pagtuon sa kamatuoran aron ang among ihatod diha kaninyo. Ug aron dili sa paglangay ihatag ko kamo sa kauban ko pang mga ministro. Kumusta kamo mga kahigalaan ug kaigsuunan sa ngalan pagtulon ang PDM kinyong alagad sa kahanginan, Evangelista Brother Jonrel Malinaw, isa sa makig-uban karon sa pagtuon sa kamatuoran nga pinasikad sa Biblia. O karon magpaila pang isa ka Evangelista. Kumusta kaninyo mga kagilaan o kaigsunan, kinisabi si Brother Romy Rama Camus, katnabayaw yung isa karon sa pagkatod sa kamaturan, aron makapadangat kanato ngadto sa kaluwasan. O karon ibalik ko kamo kang Brother Herbuhinis Macarayo, aron sa paghisgot sa tima. Inihigayon na karon mga kaigalan ug mga kaigsunan, ang atong sa dili pa ta moadto sa unahan ginapangumusta nato ang atong legal counsel si Attorney Pampilo Agbong. Mayong hapon kanimo attorney. O nining higyo na karon dili nato ikauban si Brother Danilo Nakwa tungod kay aduna siya importanteng giya si kaso. Busa aduna siya lakaw, busa dili nato siya ikauban sa sunod na nga mga programa nato diri sa mga Sabado, mauban na sab nato siya og balik. O nining higayuna ang atong pagahisgutan ang kabahin mahitungod sa ngano nga aduna may mga katalagman nga magakahitabo matag karon ug unya nga atong mabatian sa mga balita o ang dagan sa panahon dili nato masabtan o ingon man sa mga balita na nga atong mga mabatian sa radio station o bisan pa sa television o makita nato diya sa social media. Sa YouTube, makita na to sa Facebook. So, naay mga balita nga atong mga makita. Pero, kung ngano kana mga kahigalaan, tungod kay kana nakasulat na daan sa balaang kasulatan nga musugot ang tawag sa dili, mao gina ang atong agian. Sa pag-abot na hangtod mo abot na ta sa gikatakda ng mahitabo sa kalibutan. O sa dili pa ta mo adto sa di pa nato hiskutan, ang PDM rehistrado kini sa Securities and Exchange Commission na rehistro ni adtong Marso 6. Ang PDM o ang katuyuan ini makadaghan mo na nga gibalik sa pagpahayag ni Brother Danilo Nakwa ang nagasikaso sa baylo sa PDM. Ang pagtulon ang PDM ang katuyuan sa pagtukod maong pagpakaylap sa Kristohanon sa pagpakaylap sa pagsalig diha sa Espiritu Santo nga nagpakatao. O ang pinakaimportante yun, mao ang nga buluhaton, mao ang pagtabang sa mga dunay balatian, sa pagtambal, bisan pa sa dinta. Ngunyana nga sistema. O sa nakasulat po diha sa baylo sa PDM, ang mga ania na sakop nini adunay mga patakaran diin adunay maayong baruganan diya sa katilingban ug nagbaton sa pagigangay ug pagsabot sa ubang relihiyon. Mao na ang prinsipyo nga niya sa relihiyon nga PDM nga giparehistro sa Securities and Exchange Commission ug narehistro kini niadtong Marso 6.
O nining higayon na karon ang ato mao nga sa gikaingon na nato ang mga makita nato nga mga balita nga mahitabo matag karon ug unya makatalagman ka man og kalisdanan kana nakasulat na sa Biblia ug ngano nga kana moy amo kanunay paghisgutan kay mao mangguna ang mga ilahanan nga nagkaduol na ta sa katapusan ug nagkaduol na ta sa gitagana na sa Dios nga ato gyung maagian nga mao kana ang katapusan sa kalibutan, nga mao ang ikatulong gubat sa kalibutan. Atong basahon sa Biblia, sa balaang kasulatan Brad Jiggy, may gipahayag bagyo diya sa Biblia Brad Jiggy, nga aduna gyoy giingon nga haduol na ang katapusan. Aduna gyud kana Brad Makarayo niya atong pagbasahon ang pulong sa Dios sa iyang gipadayag kapitulo 1 bersikulo 3. Bulahan ang nagabasa ug ang mga nagapaminaw niini nga sulat. Kung tumanon nila ang naisulat dinhi, kaya ang mga panagna dinhi hapit ng mahitabo. Usa sa nakasulat sa balaang kasulatan gitinaw nga ang nakasulat sa Biblia haduol na ang katapusan ug bulahan ang tao nga mutuman o mupatalinghog sa gipasabot sa gibasa tungod kay nagkahaduol na ang katapusan. Kung asa ka na, mao ka nang gisulat sa Biblia nga walay bisan usa ka tulpok o sa ka kudlit nga sayloan kun dili ka na gyud tumanon. May prueba ba gyud kita ni ana Brad Junril? Aduna gyud kana Brad Makarayo. Atong basahon lang Brad Makarayo no ang Mateo 5 kapitulo 18 mao kini ang naisulat. Kay sa pagkatinuod sultihan ko kamo nga samtang magalungtad pa ang langit ug ang yuta walay pagasayloan sa kasuguan bisan usa na lang kakudlit o usa ka tulpok niini hangtod ang tanan matuman. Busa sa nakasulat sa Biblia, mao kana ang gisulat nga hapit na matuman ang nakasulat. Asa kana? Mao kana ang giingon sa balaang kasulatan nga gikudlit, gibutangag tulpok din kana matuman. Ug nianang mga bahina nga ang mga nakasulat sa balaang kasulatan mao nga kanang giingon nga gisulat na nga walay pagasayloan bisan usa ka kudlit o sa katulpok hangtod ang tanan matuman. Daghan man ang mabasa sa Biblia. Daghan ang mabasa mo. Pero doon nagay pinaka kuyaw nga anaa diha nga gisulat sa Biblia nga gisultidaan sa atong Ginoong Kristo. Kung atong huna-hunaon kung magisgot tag makuyaw sa mga panghitabo man na. Kung doon na may maka panlimbawot sa balihibo diin kana mauna nga grabe gyud nga kanang nahitabo nga nahitabo nga nasinatian dili na dag-on ang nahitabo sa panahon ni Noe. Doon panahon sa luno pa. Pero pag abot ni atong panahon na daghan pa napay palaabuto nato dili kay katulang. May dako pag yung kasakitan. Ang terminong gigamit sa atong Ginoong Kristo, dakong kasakitan. Niya ang iyang pagpasabot, wala pa na mahitabo, sukad sa pagtukod sa kalibutan. Sa ato pa, una ang panahon ni Noe, usa pa ang panahon sa atong Ginoong Hesukristo. Sa ato pa, dili na mao ang katong gisgutan nga katong lunop. Kung kato dako mang kasakitan o kalisdanan ang katapusan sa gipanglaglag sa Dios ni atong panahon na, mas kuyaw pa ni ang atong palaabuton. Naabagyon sa Biblia, Brad Rome? Nagyod, Brad Makarayo, ug atong pruibahan sa pagbasa karon dinhi sa nakasulat sa Mateo, sa iyang kapitulo 24, bersikulo 21. Kay unya moabot ang dakong kasakitan nga ang ingon, wala pa mahitabo sukad sa sinugdan sa kalibutan hangtod karon ug dili na mahitabo pa. Busa, mao ni ang among giingon. Naguna ang panahon, ang kapanahonan nga sa mga adlaw ni Noe nga nahitabo ang luno. Wala pa ang atong Ginoong Kristo ni ana nakig-uban sa mga apostoles. Ug wala pa nangalagad ang mga apostoles ni anang panahona. Dinhi sugod sila sa ilang misyon nga gisangon sa atong Ginoong Kristo kanila. Pero ni adtong panahona sila gisultihan sa atong Ginoong Kristo o kita nahibalo tungod kay ang gisultis atong Ginoong Kristo gisulat man diya sa Biblia. Gikudlit, gibutangag tulpok,
nga kun kana mahitabo dili na mahitabo pag-usab. Kung atong hinuktukan, grabe na ka pangandamanan sa tao ngun ana nga sistema. Busa sa kadaghan na nga nahitabo o kadaghan na nga among gipamatud-an diri ug unsay gibuhat ni Noe, iyang gipatalinghugan ang instruksyon sa Dios niadtong panahon. Diya sa Hebrewhanon 11 bersikulo 9 kanunay namo na nga gibasa, gisumarize ko na lang diri sa dinhi karon nga programa sa Hebrewhanon 11 bersikulo 7 nga naa diha nga nitagad si Noe sa pasidaan aron maluwas siya ug ang iyang pamilya. Gipabuhat siya sa arka para maluwas siya. Sa ato pa, niining dakong kasakitan nga mahitabo, duna ato pong hunahunaon og ang atong sundon o pangitaon og asa ang instruksyon sa Dios nga makabatuntag kasiguruhan. Pero sa dili pa ta mo pahayag ni ana ato sang susihon. Sa dili pa moabot ang dakong kasakitan, duna say mga ilhanan nga gihatag ang atong Ginoong Kristo. Ti mailhan nga kana nagkahaduol na og dili na gyud ta magkumpiyansa. Sa balaang kasulatan na abagyod Brad Naagid ka na, Brad Makarayo. Niya atong pagabasahon ang nagsulat sa Mateo kapitulo 24 bersikulo 6 ug lapos na to sa 8 sa pagbasa. Ug makadungog kang mga gubat-gubat ug mga dungog-dungog mahitungod sa mga gubat, pagbantay kamo nga dili kamo makuyawan, kay kinahanglan gayud kini nga mahitabo. Apan dili pa kini mao ang katapusan, kay managubat ang nasod batok nasod ug ang gingharian batok sa gingharian, ug mahitabo ang mga gutom ug mga linog sa nagkalaing mga dapit. Kining tanan mo lamay sinungdanan sa mga kasakit. Busa sa nakasulat sa Biblia, mahitabo ang gubat nasod batok nasod, gingharian batok gingharian. Nya duna dayoy giingon, mahitabo ang mga linog makuso, mga linog ug mga gutom. Niya matod pa kun kana mahitabo bisan pa sa mga gubat-gubat sa nasod batok nasod, matod pa sa atong Kristo pagbantay nga dili mo makuyawan. Pero gumikan kay kita tao lang. Matagduna gani mga nanagani madunggan nga murag muulbo ang gubat. Dili tiaw ang bation nato nga kalisang ni ana og kabalaka. Labi na naa sa atong nasod kung kita pa'y nahimutang ana mga nasod nga nanggi away sama sa Ukraine o sa Russia nga hangtod karon sige lang gyapon binakbakay og ang nahitabo sa Israel. Munay giingon nga sa kung kita pa'y nahitunong o naata ni anang nasura, kining gisulti sa atong Ginoong Kristo gumikan kay kita tao lang, bation kita og kahangawa, bation kita og kabalaka. Ana nga sistema. Swerte lang ta nga naata sa nasod nga malinawon. Ingon ni ana nga sistema og wala ta nahimutang ni adto nga nasod din naa ang nga gubat nga nahitabo. So ingon ana nga plastar pero matod pa sa atong Ginoong Kristo kining tanan sinugdanan lamang sa mga kasakitan. May dako pagyod nga palaabuton nga dakong kasakitan mao kana ang gitawag og gikudlit o gibutangag tulpok nga pag-abot ana dako ginang kasakitan. Mas dako pa na, mas kuyaw pa na panahon pa sa lunop sa atong nabasa nga nakasulat sa Biblia. Mas ngilngig pa ang masinatian sa tao ni anang mga panahona. Karon atong susihon sa nakasulat sa Biblia bisan pa sa panahon sa atong Ginoong Kristo gisulti na og kanang mga linog nga gisgutan niya gibasa ni Brad Jiggy. Gipamugatan pa sa atong Ginoong Kristo ang gigamit niyang termino kusog nga mga linog nga mahitabo unsay prueba ni ana Brad Junril. Ato lang basahon Brad Makarayo ang Lucas kapitulo 21 bersikulo 10 ug 11. Unya miingon siya kanila, managubat ang nasod batok sa nasod ug ang gingharian batok sa gingharian. Mahitabo ang mga makusog nga linog ug sa nagkalalaing mga dapit. Adto ang mga gutom ug ang mga kamatay ug unya may mga kalisa nga talan-awon ug dagkong mga ilhanan gikan sa langit. Busa kung i-search nato kung lantaw tag kana mga lindol so naay mga building bisag unsa kalig-on mga kuana mga hugmo na mga kalsada bisag lig-on nga pagkabuhat mahimong maguba tungod sa linog.
Unya unsay gisulti sa atong Jesucristo mahitabo gina tipik kana nga gihatag usa kana ka timailhan nga nagpadulong nata sa gitawag nga kanang giingon dakong kasakitan nga gisulat sa Biblia nga giingon ang tanan nga gisulat niini hapit na matuman. Busa kana nga sistema mao kana ang pangandamanan og asa dapita ang tawo makabatog kasiguruhan ni ana pag-abot unya ni anang panahona. Ug dili kay kana lang bisan pa nagpasidaan nagsulti ang atong Ginoong Hesukristo bahin sa makalilisang nga talan-awon nga makita nato sa dagat nga gikalisangan sa mga tao nga kung unsa kana mao kanang komuna na nga nahitabo na sa 1976 sa nahitabo nga tidal wave didto sa Pagadian. So yung ana nga sistema og mao kana ang kuyaw nga nakita pud nato nga nahiaguman ni atong 2011 sa Japan nga gihapak sila sa tsunami. So grabe, pero gisulti na daan sa atong Ginoong Kristo walay nakulang sa Biblia. Unsay prueba ni ana saho nato sa Biblia, Brad Romy? Ang prueba niya na Brad Makarayo atong basahon dinhi sa Lucas ayang kapitulo 21 bersikulo 25 hangtod sa 26. Ug unya may mailhanan sa adlaw og sa bulan og sa kabitunan og diha sa yuta adunay kagulanan sa kanasuran nga managkalibog tungod sa dinaguok sa dagat og sa mga balod. Ang mga tao panguyapan sa kalisang og sa pagpaabot sa mahitabo sa kalibutan kay matayog man unya ang mga kahum sa kalangitan. Busa sa nakasulat sa Biblia mauna nga ang mga tao halos gani nga panguyapan sa kalisang kay matayog man niya unya na ay giingon din dunay pag dinaguok sa dagkong mga balod. So mauna siya niya ang uban tungod sa kalisang panguyapan sa hilabihang kalisang. So ingon ana nga plastar nga gisulti na sa atong Ginoong Kristo nga dili na malikayan. Kung mangita ta sa Biblia bahin sa kasayuran kini ng Biblia mo'y maghatag nato. Naa diri ang pangutana sa atong tanan nga mga pangutana sa atong hunahuna. Unsay mahitabo sa kalibutan ug unsay nana gisulat na daan. Naa na diri ang mga pangutana, naa na diri daan gisulti ang tubag sa mga pangutana nga mahitabo. Ingon ni ana ang atong nakita nga niya sa Biblia. Kung doon na may dakong kasakitan, ang usa sa mga apostolis sa atong Ginoong Hesukristo nagpahayag sab siya nga luyo ni anang tanan kung sa panahon sa mga adlaw ni Noe, klaro man gyud kanang naa sa nakasulat sa Biblia nang naa sa ikaduhang sa unang Pedro kapitulo 2 bersikulo kapitulo 3 bersikulo 20 nga 8 lang katao ang naluwas lata sa tubig katulang si Noe ug ang iyang mga anak nga nakasulod sa arka, klaro man. Pero bisan pa ni atong tanan nagilaglag ang mga tao sa prinsipyo gyud sa Dios sa iyang tinguha sa naa sa kagustuhan sa Dios. Dili kay usa lang katao, 8 katao maluwas kung mahimo. Kung dili tanang tao maluwas ngano man. Tungod kay si Noe gipabuhat og arka niadtong panahona, nagwali pa pud si Noe. Sa ato pa wala to ipatago sa Dios. Mao man ang mabasa kanunay diya nang naa sa nakasulat sa ikaduhang Pedro 2 bersikulo 5 nga si Noe magwawali sa pagkamatarong. Giwali ni Noe ang pagkamatarong nga ang tao magtarong niadtong panahona o giwali ni Noe nga ang kaluwasan mao ang arka. Pero ang mga tao lang mao'y nagdumili. Sa pag-abot po, tungod kay wala man ta masapon, wala man ta mga tao sa panahon ni Noe, kita karon kami nga nagwali o kamo nga nakadungog sa among wali sa PEDM, wala man ta matao sa panahon ni Noe. Ni aman ta niining panahon na karon saylo pa sa panahon sa pagpangalagad sa mga apostoles. Ug ang mga apostoles sa atong Ginoong Hesukristo nagpahayag ang usa sa mga apostoles niya nga ang tinguha sa Dios ug kabubuton maluwas ang tanang mga tao dili kay usa, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 napulo ka tao.
Dili. Kun dili unsa man ang kun susiyon ta sa Biblia, Brad, Jiggy, pila ka tao ang maluwas pero ato sang iplastar sa dili pa nato na susiyon. Palihog sa pagbasa, Brad Jiggy, kining naa sa nakasulat. Pabor ko naman ang balaang kasulatan, basahon ko na lang diri sa nakasulat sa ikaduhang sa unang Timoteo kapitulo 2 bersikulo 3 ug 4. Kini maoy maayo og pagakahimutan sa pananaw sa Dios nga manluluwas, nga nagatinguha nga ang tanang mga tao mga luwas unta ug managpakakabuot sa kahibalo sa kamatuoran. Busa sa nakasulat sa Biblia, tin-aw nga ang tinguha sa Dios ang tanang mga tao maluwas ug managpakakaplag sa kahibalo sa kamatuoran. Muna siya ang klaro nga atong nabasa sa Biblia. Busa kining dakong kasakitan, kung moabot kini, dili kay usa lang ka tawo ang gitingwa sa Dios nga maluwas. Kundili tanang tawo maluwas. Pero ngano man nga mahitabo pagyud na tungod kay dunag yoy dili makadangat sa kaluwasan. Moabot ra ta ana sa unahan karon ato sang susihon. Kining giingon dakong kasakitan sa dili pa ni mahitabo. Daghan ang mga makita nato niini nga mga ilhanan, dili kay ang mga katalagman lang, dili kay mga linog lang, gubat nasod, batok nasod, kundili giingon kana sa kaulahi ang mga adlaw. Saylo pa man tas panahon sa mga apostoles, sa ilang panahon, gipasidaan na dayon po ni apostol nga si Pablo. Siya ga po'y nagsulti nga sa kaulahian nga saylo pa sa ilang panahon, muabot yun ang lisod nga mga panahon. May pruiba ba yun kita, Brad Jiggy? May pruiba yun kita ni Ana Brad Makarayo. Ni atong pagabasahon ang nakasulat sa ikaduhang Timoteo, kapitulo 3, versikulo 1, iglapos ito sa pagbasa sa 4. Apan sabta kini, nga unya sa kaulahi ang mga adlaw, managpangabot ang mga panahon nga malisod. Kay ang mga tao unya, magahigugmaon man sa ilang kaugalingon, mga hinapi, tigpagawal, hambugiro, tampalasan, masukiyon sa mga ginikanan, walay igabalos, dili Dios nun, walay pagbati sa paghigugma, dili malukmay, tigbutang-butang, mapatuyangon, mabangis, dili mahigugmaon sa maayo, mabudhion, madali-dalion, tigpaburot, nga nagahigugma sa kalipay inay sa Dios unta hinuon. Busa sa nakasulat sa Biblia, moabot ang panahon nga ang mga tao, ang mga adlaw na nasa kalisod. O niya giingon dayon nga moabot ang sa ulahi mga adlaw nga ang mga tao unya magamahigugmaon silang kaugalingon sa mga salapi, o giingon dayon sa Biblia ang uban wala nay pagbati sa paghigugma. Mabangis sa atong nabasa nga nakasulat sa balaang kasulatan. Karon atong susihon. Kining giingon diri nga tungod kay anaa sa wala nay pagbati sa paghigugma ang uban, unya anaa na sa matang nga giingon nga mabangis ang uban, muhimo na sa mga gisulti pod daan sa Biblia. Dili na lang kita musulti ana, Brad Jonril, sagdan ta ang Biblia ug unsa poy buhaton og gisulti pod sa Biblia nga atong mabasa, kay moabot man ang panahon nga anaa na poy nagbaton sa prinsipyo nga naapod sa pagkamabangis unsa dayon ang usa sa makita nato nga gisulat sa Biblia. Diri Brad Makarayo no atong basahon ang Proverbio kapitulo 1 bersikulo 10 ug 11. Anak ko, kung ang mga makakasala magulog-ulog kanimo, ayaw pag-uyon kanila. Kung sila muingon muban ka kanamo, managbanhig kita alang sa dugo, managbanhig kita sa tago, alang sa inusinti sa walay pasikaran. Busa sa nakasulat sa Biblia, mugawas dayon nga dunay mga pagbanhig. Kung basahon ka na sa dabok, gitawag ka na og ambos. Busa, ambos ang gipasabot niya na pagbanhig. Mo nang makita nato sa mga balita, dunay mga ambos-ambos. O dunay mga nangakalas ang kinabuhi tungod kay nahitabo ang pag-ambos. Sa yun ana, naa nakasulat sa Biblia, tipi ka na nga giingon sa kanang nigawa sa ato ganiha nga gihimong title nga matag karon og unya adunay atong makita og mabati sa mga balita. Naama na nga mga panghitabo daan na tipi ka na, usa ka na sa mga ilhanan nga gihatag sa Dios nga naa ana nga nakasulat
sa balaang kasulatan. Karon atong susihon sa Biblia. Unsa pa gyud ang makita ni ana Brad Rumi sa nakasulat sa Biblia gawas nga ana andunay makita nga mga pagbanhig o mga pag-ambos nga makita nato dili na malikayan. Unsa pa gyud ang atong makita nga gisulat nga daan sa Biblia. Dili na mutabon ang yuta sa mga patay, Brad Makarayo. Atong puribahan sa pagbasa kini nakasulat sa Isaias sa iyang kapitulo 26, bersikulo 21. Kaya niya karon si Jehovah muanhi gikan sa iyang dapit aron sa pagsilot sa mga pumuluyo sa yuta tungod sa ilang kasalanan. Ang yuta usab mupakita sa iyang dugo ug dili na mutabon sa iyang mga patay. Busa sa nakasulat sa Biblia, ang yuta mo pakita na sa dugo o sa iyang dugo o giingon na dayon sa Biblia nga ang gisulat nga gibasa ni Brad Rumi nga ang yuta dili na mutabon sa iyang mga patay sa atong nabasa nga nakasulat sa Biblia. Kung unsay rason, tungod kay mao kana ang resulta nga duna nay mga gipangpatay unya naa dayon diha gipanglabay unya 40 taong pangita sa mga tagtungod unya sa pila ka adlaw o sa panabangalan halos dili na maila nila, ang uban dili gyud gani makita. So ingon ana ang sistema naa ba gyud sa Biblia na kung basahon nato sa Biblia, Brad Jiggy? Naagid ka na, Brad Makarayo. Niyang proiba itong pagbasahon sa nakasulat sa Amos, kapitulo 8, versikulo 3. Ug ang mga awit sa templo mahimong mga pagbako niadtong adlaw. Nagaingon ang Ginoong Jehova, ang mga minatay madaghan sa tanang dapit sila igasalibay sa hilo. Busa sa nakasulat sa Biblia, mao na ang resulta nga makita nato nga dunay mga gipanghuno sa kinabuhi, makita nato sa balita gipanglabay, gipangtaguan. Ang uban nagpadamgo na malanggani. Kay mao na unya pag abot ito katong resulta sa damgo, mao man nga tuad dito gikuan o nga bangalan tuod, pero ana ang uban bukog na. Mao nakita nila. Sinina na lang dayon ang makuan, makita man nato na bisan sa YouTube kanang dunay mga kuan. Na mga balita nga na kuan daghan ato makita dia takdo sa atong gibasa karon nga nakasulat sa Biblia. Busa kini mga hitabo karon nakasulat na daan sa Biblia, wala pa nato na makita dia sa balita naguna na gisulat na kanadaan. Mo na giingon bitaw nga hapit na matuman ang tanang gisulat dinhi. Busa dunay nangatuman na napapoy wala pa. Busa kanang wala pa munay atong pangandamanan, unsa kahi atong lutsanan, unsa kahi seguridad nato sa paglakaw-lakaw nato din hinining ibabaw sa kalibutan nga may hidalin nga niata natas madanlog nga niatas kalibutan nga dali ratang mahiligas o makasinati dayon niya nang gitawag og mga katalagman nga atong makita ato lamang nga dili tabuhian sa Dios nga panalipdan ta sa tanang panahon. Ingon ana ra nga sistema ang naa nga nakasulat, tanan nga mga nakasulat sa Biblia mao na nga ang wali sa PEDM kanunay mi naga gidala namo sa iri ni ingon ani nga mga topic tungod kay kini nagpahayag ug nagpadayag kini diha sa Biblia ug amo pong gihatagan pud og pagtagad sa pagbasa aron lamang mabati ang gipasabot sa Biblia parte ni ining bahina. Ingon ni ana nga sistema og ang sitwasyon sa kalibutan kanang gisulti ni Pablo nga moabot sa kaulahiang mga adlaw ang mga malisod. Sa daang tugon gitawag kana siya og katapusan. Mao kana siya ang gitawag nga mopadulong na tani ana kanang giingon nga mga adlaw nga malisod unya mao kana ang padulngan, mao kana ang katapusan sa mga buta nga dili kay usa lang kadapit ang makasinati niya na. Sama karon nga ang nakasinati lang sa gubat nasod batok nasod. Ang usa nga nakasinati kanang una kanang Ukraine, kay nag-una man na ulahim ang Israel ug ang Hamas. Unya ang uban pang nasod nga gikaengkwentro sa Israel, nag-una man ang Ukraine ug ang Russia. So kana ni ana naaraman sa ila na nakasinati ang gira, pero kining bahina pag abot unya niya ng dakong kasakitan
tanang suok sa kalibutan, tibuok kalibutan makatagamtam niya na. Basahon ko ang Ezekiel Kapitulo 7, versikulo 1 hangto 2, ikama nato sa versikulo 5 ilapos ta 7, niya ikama nato sa 11 ilapos 12, ikama na po nato sa 15. Ingon ini ang atong mabasa sa Biblia. Labot pa, ang pulong ni Hiuba midangat kanako nga nagaingon. Ug ikaw anak sa tao mao kini ang giingon sa Ginoong Hiuba ngadto sa yuta sa Israel. Usa ka katapusan, ang katapusan miabot sa upat ka nasikuhan sa kalibutan, four corners. So kanang naa diha nga upat ka suok sa kalibutan, maka sinati ni anang gitawag og katapusan sa atong nabasa nga nakasulat sa Biblia. Unsa kana? Sa versikulo 7 hangtod sa versikulo 5:7. Mao kini ang gingon sa Ginoong Hiuba, usa ka kadautan, ang maulamang nga dautan tan-awa kana miabot na. Usa ka katapusan miabot na. Ang katapusan miabot na. Kana nahigmata bato kanimo, tan-awa kana miabot. Ang imong pagkahinukman miabot na kanimo o pumuluyo sa yuta. Ang panahon miabot na, ang adlaw nagkahaduol na. Ang adlaw sa kagubot og dili sa may lipayong pagsinggit diya sa mga bukid. Doon na po'y masinatian pod nga mga pagsinggit nga dili pod ang ilang pagsinggit tungod kay naa sila'y wala gikahimot ina, dili sila malipayon. Susama kana nga makita nato sa mga rally-rally. So ingon ni ana tungod kay dunay mga gisinggit diha, duna nila'y gustong ipabati nga ilang gikinahanglan. Busa dili na malikaya na nakasulat sa Biblia. Tipi kana nga moabot sa upat ka nasikuhan sa kalibutan o suok sa kalibutan ang katapusan. Mao kana ang gitawag paghukom. Mao kana nga giingon nga pag moabot kana gyud sa upat ka nasikuhan sa kalibutan nga makasinati na niya na, mao kana ang paghukom tungod kay giingon sa city ang imong pagkahinukman miabot na kanimo. Unya giingon din sa bersikulo 11:12, ang pagpanlupig mibangon sa pagkahimong usa ka sungkod sa kadautan, walay usa kanila nga mahibilin ni sa ilang panon sa katawhan, ni sa ilang bahandi, ni aduna pay pagkahalangdon sa taliwala nila. Ang panahon miabot na, ang adlaw nagkahaduol, ayaw tuguti nga magakalipay ang pumapalit, ni pagasubon ang magbabaligya tungod kay ang kasuko, anaa sa tibuok panon sa katawhan ni ana. Sa bersikulo 11:12, nabasa nato, nga aduna say gitawag pod nga ado ang pumapalit, dili magakalipay. Unya dili pod masubo ang katong nagbaligya, siyempre sila goy nagbaligya. So daghan silang mga baligya. Ang katulang nakabaton nga wala sila'y kalipay tungod katong mga pumapalit. Sa bersikulo 15 giingon ang espada anaa sa gawas, og ang kamatay og ang gutom ania sa sulod. Katong atoa sa kapatagan mamatay pinaagi sa espada, og katong atoa sa siyudad ang gutom og kamatay maoy mulamoy kaniya. Sa nabasa nga nakasulat sa Biblia, tinaw nga aduna po'y mga gutom o kamatay nga maoy mulamoy sa yuta. Sa ato pa, duna ba'y masinatian ba? Mao man na siya. Unya, giingon dayon nga, unya, katong tuwa sa kapatagan, giingon sa nakasulat sa balaang kasulatan o katong anaa sa gawas, ang kamatay o ang gutom, o katong anaa sa sulod, sa kapatagan, ang espada, o katong ato syudad, ang gutom o kamatay, masinatian po nila. Kanang mga nakasulat diya, mo po na ang gisulti na, pag-abot na sa atong Ginoong Kristo. Sinugdanan lang na sa mga kasakitan. Pero sa atong nabasa, ang usa sa mga malisod, nga panahon nga moabot. Tungod, kini bang giingon sa Biblia nga adunay sistema nga ang mga pumapalit, dili magakalipay sa nabasa nato sa nakasulat sa Biblia. O sabay rason ni ini nganon dili sila magakalipay tungod kay do na po dayon sila isulti, tungod kay dili naman sila magakalipay sa mga sa ilang pagkapumapalit unsa day isulti day nila Brad Junril. Ato lang pagabasahon Brad Macarayno ang Proverbio kapitulo 20 bersikulo 14. Dili maayo nagapamulong ang pumapalit apan magakalakaw na siya sa iyang dalan, unya siya magapangandak. Atong pagabasahon diri Brad Macarayo no ang
Bibliang Katoliko kay atong gibasa ganiha ang King James Version man, diri maoro gyapon nga sitas, ang pumapalit kanunay nga magbagulbol, nga taas kaayo ang bili, apan inig uli niya magpagarbo nga nakahangyo siya. Busa sa nakasulat sa Biblia, moingon day ang katong pumapalit tungod kay wa man sila'y kalipay. Dili maayo, dili maayo. Unsang bahina ang ilang giingon nga dili maayo, dili maayo. Tungod kay taas kayo ang ilang nangakita nga mga paglantaw pa lang daan, gibutang na pilay kilos bugas. Gibutang na pilay kilos bugas, naibawaan na nato tas unahan kay basig kapili ta basig naiubos-ubos presyo. Na mao ba gina ang rason anak Brad Junril sa gibasa mo Brad Junril nga niingon sila dili maayo? Mauyod ka na, Brad Makarayo. Sige, paliw pagbasa naabagi kay prueba ni anak Brad Junril. Atong balikon pagbasa, Brad Makarayo, no? Atong nagisitar na ang sitas ganyan sa panultihon, Kapitulo 20, versikulo 14, aron maklaro gyud. Ang pumapalit kanunay nga magbagulbol, nga taas kayo ang bili, apan inig uli niya magpagarbo nga nakahangyo siya. Mo na ang gibasa nimo sa King James Version nga sa gibasa nga ang girason sa mga pumapalit dili maayo, dili maayo. Asa ang gingon lag dili maayo? Nakita nilang presyo taas kayo. So ngita in taon sila, sige suroy-suroy taon sa mga tindahan nagbaligya muni tanaw na to kinsay ubos presyo kay daan nita yawat na lang ang mga pila ka piso atong mapalit sa uban nga makadugang ni sa atong kinahanglan, sa atong inadlaw nga panginahanglan sa atong panimalay para sa atong pamilya. So ingon ni ana nga plastada na ana ang tanan lagi sa Biblia. Bisan pa ang mga pagsakaw maghisgot naka gikuha ta magsampol ang bugas nga mo ni nga sa gipang display pa lang daan na anay mga presyong gipang butang diya. Mao bagay na usahay gani dunay mga mugawa sa balita sa radio station magmonitor sa mga presyo. Pilay presyo sa isda, pilay presyo sa mga lamas, pilay presyo sa bugas. So ingon ana, dunay tig-monitor nga mugawa usahay na sa balita sa uban nga mga radio station. So ingon ni ana bisan pa ang mga presyo gimonitor nga nisaka ba ni ubos pa. Bisan pa ang gasolina, ang gas. Gamonitoron gyapon dunay pagsaka, dunay inaana nga sistema. Pero nakatutok ta sa bugas kay mao may atong gikuha pog sample diri sa nakasulat sa Biblia. Doon na po'y uban nga ang himuon nga ang sistema aduna po'y mga teknik pod nga adunay mga pagtipig sa mga bugas, pero doon na po'y plano nila nga kana pod ilara po nang ipagawas sa pag-abot na sa taas na mutaas na ang presyo. Kana bang nihit ng bugas paggawa sa mga gipangtipigan uban nga bugas ana awa na taas ng presyo kay ngano nihit namang bugas kay nagnunot man na sa panahon. Kung wala gani income kayo, wala kayo mga abot ang mga mag-uuma tungod kay wala kayo makapananom sila, awa na. Walay harvest ang mga mag-uuma, nihit pod. Ang bugas niya na, diha na dayon mugawas dayon, ang kato dayong uban nga gipang tipigan ang bugas. Naaba na sa balaang kasulatan, kung mabasa na to, biblikal bagi na Brad Romy? Biblikal giga na Brad Makarayo, atong basahon maulang yapon nga Biblia, ang Biblia ang Katoliko, dinhi sa gibasa sa kaubang ministro Junril Malinaw. Dinhi sa panultihon sa iyang kapitulo 11, versikulo 26. Balikason sa mga tao ang nagtipig og bugas, aron ibaligya nila, inigtubo sa presyo apan daygo nila ang magbaligya niini. Busa sa nakasulat sa Biblia, may mga maghimusab nga adunay magtipig sa bugas sa ilang mga budiga, dagkong mga budiga. Ato gipang stock ang bugas. Unya, ang plano para na nga ini, Biblia may nagsulti, igo mo lang ta nagbasa, muna giingon dayon sa Biblia, wala pa ang atong Ginoong Kristo na, gisplikar na. Si Salomon pa'y nagsulat ana. Niya unsa man ang unsa may nabasa diha. Ang giingon diha nga ang uban magtipig sa bugas sa ilang tipigan ang bugas, naasa man nagibutang bugas diha magis mga budiga, tundagko nga mga
mga negosyante. So naa gipang taguan. Pero inig abot daw ingon ang Biblia, inig abot sa mumahal na ang presyo, musaka na ang presyo, mutaas na ang presyo, ipagawas. So mao na ang mahitabo nga ang kumprada tungod kay gikumpra man na sa ubos lang nga presyo. Mao na nga ang uban nga mga mag-uuma in town luoy kayo tungod kay ang ilahang mga abot ay gikumpra sa o gipalit sa ubos lang nga presyo human nila maharbis. Pero grabe na daan ang ilang gastos, mga kapital ba nila? Unsa na kanang mga seedlings o unsa pa kanang fertilizer. Grabe ang sako, linibo-libo, pila kalibo ang sako sa fertilizer. Para lang gyud nga makakuha ang mga mag-uuma sa sakto nga abot sa ilahang mga tanom. Kaya kung dili abunuhan sa pagkakaroon, dili man ka maka-income, saktong income abot sa imong yuta. Nginahanglan ikaw og kapitalan gyud nimo, kay nginahanglan gyud ka og mga abunuhan gyud nimo. Niya para makakuan nga makabawi ikaw sa gasto ay mas labing maayo nga kato palit ikag seeds para gyud nga mao gito ang imong ipugas. Kay para lang gyud nga dako ang abot sa pagpanguma. Pero dito na pod sa pagbaligya na halos magulang lang gamay sa pangayo. So ingon ni ana nga sistema pag-ihap in taon, ang uban wala kabawi sa ilang gasto. Ang uban igo-igo ra gid pud taon nakabawi silang gasto, pero ang uban nakautang-utang na. Ana nga sistema. Pero dili na malikayan usara ang nakasulat sa Biblia unsaon man. Tipik na walay pagasayloan sa kasuguan bisan usa ka kudlit o sa katulpok hangtod ang tanan matuman. Kung naa may mga lisod nga panahon, masinatian ginato kana diri sa kalibutan matag karon ug unya. Kana mo'y atong nabasa nga nakasulat sa Biblia o kamatuoran nga dili ginato malikayan nga naa sa Biblia. Unya, taon ang mga pagpanguma daghan man na, hulgaon pa sila sa presyo, usahay mo taas ang presyo, ilang kumpasan ato ning harbison bisag kinig gagatas-gatas pa ning mais kay kumpasan nato kay taas ang presyo, igo pod na harvest, igo pod pagkauga, nibaba na sab ang presyo. Naatlan. O kung dili man, kung doon na may kuha, naapod sa dagan sa panahon. Nag-harvest, maniid-tiid pod nga, mutaniag ang panahon. Kay para nga maayo ang timpo. O, maayo ang adlaw, init. Pero dabi kay ang panahon, dili man ato, na usay pod maabtan ni taon. Ang uban pod din taon nga mga mag-uma, inigabot, ilan ng ibulad. Asos to adito, usahay di maapa sa mga naadya, naglibor para lang yun nga pahimutang ang pagbulad ug dali nga makuan mahipos o makuan usay maabtan pas ulan. Nana nga sistema. Usay pod ang mga pananom pod agian pod sa bagyo. Nindot ang lantaw sa gagmay pa o kana panalitan sa humay o grabe ang pagkuan sa humay, himsog kaayo ang uhay. Pero pag abot diha nga dunay bagyo og maagian sa bagyo, kusog nga hangin, kusog nga ulan, diha nang failure sa mga mag-uuma. Bisan pa sa mais. Bisan pag unsa nga talam nun, basta moabot ang kanang gitawag katalagman o kanang bagyo. Pero dili man likayan kay mao magyud po na kay bisan sa Biblia dalan man na sa Ginoo, abog man na siyang tiil, bisan pa ng mga dag-o mo kanang bagyo agianan man na niya sa Dios unsay prueba ni anak Brajigi. Yang prueba tong pagkabasahon sa nakasulat sa Nahum kapitulo 1 bersikulo 2 ug 3. Si Jehova mao ang Dios nga abuguan ug nagapanimalos. Si Jehova nagapanimalos ug siya napuno sa kaligutgot. Si Jehova nagapanimalos sa iyang mga kabatok ug siya nagatipig sa kaligutgot alang sa iyang mga kaaway. Si Jehova mahinay sa iyang pagkasuko ug dako sa gahom ug sa bisan unsang paagi dili gayud mag-isip nga walay sala ni adtong mga sad-an. Ang dala ni Jehova anaa sa alimpulos ug anaa sa bagyo ug ang mga dag-om mao ang abog sa iyang mga tiil. Nabuo ka na ang usa nga maka-failure sa mga mag-uuma. Labi na naa ang bagyo, kusog nga hangin, o dili na malikayan. Ug naa pag yun. Ang uban ni pugas, nindot ang kuano, gipaulan kausa, kaduha, katulo. Kay mao man ay teknik sa uban, kausa, kaduha, tulo, ka ulan. O dito sila kana tagaod na nga basa gid ang yuta. O pag abot na tanong kayo, sige yung ulan-ulan,
Niya pag human na karon pugas na. Naapoy pag pugas po nila, igo na katubo, pila kadangaw pa lang, abunuhan na, wana gi latos na sa init. Init na. Napoy usahay nga gipaabuno pa, na paghuman karon nga humag abono ana, nindot kayo lagom-lagom lang ang mais lang taon kay saktog abod sa abono. Pero pagtagaod ting hapit na namungkal tuwa na sab giinit na sab didto na. Perti nang pangamuyo pod sa pag-uuma in taon. Maayo gid in taon nga Ginoo nga hatagag ulan kay para in taon maulanan ning mais kay nagbanay na ra ning mais. Agi mga mais nga dili malikayan nga wa gyud maka ego ra nakabanay wa gyud kadag puso ngano may sakto ulan. Naon sao mo ni at gingon nato ang panahon dili ato. Kun ang Ginoo sa iyang kaugalingon wala palay gipropesya niya o gisulti ang atong Ginoong Kristo diri sa Biblia nga mao gina ang mahitabo. Mga kalisdanan nga mahitabo wala pero minting himusakta. Himusakta sa atong abot, himusakta sa atong panginahanglanon. Pero gumikan kay nakasulat sa Biblia nga mahitabo gyud ang mga kalisdanan nga atong maagian. Mao gina siya ang atong maagian. Mga kahigalaan nga nagsunod sa programa sa PEDM. Unana ang atong mabasa pero naaba pod sa Biblia gyud Brad Junrel nga do nagi hulaw nga mahitabo nga manglaya ang mga dahon sa mga talamnon. Aduna gyud kana Brad Macarayo. Ato lang pagabasahon Brad Macarayo no sa Hagyo kapitulo 2 bersikulo 17. Gihampak ko kamo pinaagi sa hulaw og sa pagpanglaya sa dahon og sa ulan nga yelo sa tanang mga buhat sa inyong mga kamot. Bisan pa ni ana kamo wala bumalik kanako nagaingon si Jehova. Busa sa nakasulat sa Biblia tipik mo din na sa pagpahinumdum sa Dios sa tao. Kay kung doon na tayo panginahanglan mao man na Ginoo tabangi in taon nga mulapos ning akong mga tanong. Ginoo tabangi in taon nga makaharbis ko sa saktong harbis sa akong gipang tanong. Ngayo ta sa panabang sa Ginoo pahinumdum kanunay. Ingon ana unya pag human naa diha nga gihampak tas pagpanglawo, pagpanglaya sa mga dahon sa atong talamnon, unya sa hulaw naapoy mga dangan pod nga nasinatian ana ni igo pod sa ato pong mga pananom niya asa pagyud Brad Rome. Ato lang basahon Brad Macarayo kini nakasulat sa Amos sa iyang kapitulo 4 bersikulo 9. Gihampak ko kamo sa hulaw o pagpanglaya sa kahoy sa daghanan ninyong mga tanaman o sa inyong kaparasan o sa inyong mga kahoy higira o sa inyong mga kahoy ulibo. Ang ulod nga dangaw-dangaw maoy naglamoy kanila bisan panyana kamo wala bumalik kanako nagaingon si Jehova. Ubo sa nakasulat sa Biblia naagyod gihapon bisag asa ta wala gyoy nangakita nato gyud sa balita nga wala makasulat sa Biblia na mo nang giingon nga sa mga pagpananom niya importante ra ba gina in tawo ng ato mga mag-uuma tungod kay mga mag-uuma maobayan na sila ang munaning kamot nagpatulo sa ilang singot para lagyod nga kita para sila makaharbis, para pud sila makakwarta ni ana, pag ibaligya nila ang ilang abot sa ilang panguma. Kita pud nanginahanglan pud ta sa ilang abot. Bisag wa ta nag-uma, kita nagtrabaho ta opisina, ang atong gikaon. Mapan ka man tanan, gika na, harina, asa gika na. Abot sa mga mag-uuma. Ang atong gikaon, kalimbugas, o ingon man, humay ang atong gikaon. Gika na sa pinaningkamutan sa mag-uuma. Busa importante ang abot diha sa kaumahan. Pero gumikan kay ang dagan sa panahon kontrol sa Dios. Munay giingon, igo na lang ta maglantaw og maghuna-huna kini kabubuton sa Dios. Tuon kay siya man ang makagagahom sa tanan pero saon man iya mang gipropesya nga ato gining maagian ang mga kalisdanan matag karon og unya. Mao na nga ang atoa. Mao lang yun ang pagpangamuyo sa Dios ug pagsunod unsa ang kagustuhan sa Dios nga angay niya ipabuhat. Ingon ana ra mga kahigalaan. Pero kung magisgota ni ana sa mga kalisdanan man na. Pero kana nga mga kalisdanan nga atong nakita karon sa atong panginabuhi o sa atong panginabuhian. Kay kung
apektado man ang tanan kay kung panalitan ng kuan nagawa sa ato daghang kwarta na namay mga stock daghan awa na wala man problema sa mga pagkaon. Pero in taon ang uban nga inihap in taon ang mga abot nila tungod magbilin ang teknik sa mga maguma in taon. Pag doon na sila abot ila man na nga binlan og pila ka sako kay para taga-uro na pod makaharbis otro na napod sila konsumo. Pero ang uban in taon usahay tungod kay ang ilang gi target nga mga bulan nga makaharbis na pod ang panahon dili man ato mao na siya nga iyaman sa Dios dili nato sigurado nga unsa na pod nga bulan na pod ta makaharbis ingon ana nga sistema. Pero kana mga ilahanan lang na tipik lang na sa katong gingon sa atong Ginoong Kristo nga dakong kasakitan dunay pangandamanan. Kung kana siya nanginahanglan man ta ana unsa na gyud pod diay kanang giingon dakong kasakitan pananlitan sa panahon ni Noe sa diha nga giplano sa Dios nga iyang hukman ang kalibutan pinaagi sa lunok. Gipabuhat niya si Noe og arka niadtong panahon. Sa diha nga si Noe gipabuhat niya og arka gibuhat ni Noe. Niini karong panahon na unsa na pod ka ang ipabuhat sa Dios kanato. Ang ato lamang mao nga makasunod ta diha sa naa sa nakasulat sa Biblia nga mao kanang gikayusahan sa amahan ug sa anak diha sa Mateo 6 sa Biblia sa Kristiyanong Katilingban sa footnote nga nagkahiusa ang amahan ug anak diha sa Espiritu Santo. Ang gikayusahan nila mao nga ipadala sa amahan ang Espiritu Santo diri sa kalibutan o gipaila sa atong Ginoong Kristo nga ang Espiritu Santo manluluwas. Sa dafasyon kanunay namo na ganunay namo na diri nga gibasa o gisamarais namo karon. Na sa nakasulat sa balaang kasulatan. Unsa man ang usa sa gihatag sa Dios nga mga ilhanan importante sa tao sa dili pa mahitabo ang gitawag nga dakong kasakitan. Siyempre, kung doon na may mga katalagman o dakong kasakitan, kana ganing doon na gani mga baha, doon na mga linog, mga tsunami, unsa man ang mga trahedya nga mahitabo o mga katalagman mahitabo, apektado ang mga panudlanan sa gobyerno tungod kay muhimo magtabang ang gobyerno sa mga biktima sa mga kalamidad. Pero nianang bahina, niini karon kung mahitabo man tungod kay kung dili mataga ang suportar pinaagi sa pagkaon sa mga noodles na lang o mga tinapa o mga sardinas o pila ka kilo nga bugas. Sa to paggutom ang mahitabo. Unsa na kag moabot ang dakong kasakitan, unsa na digina kagutom. Munang giingon sa atong Ginoong Kristo dayon sa Mateo 4:4 nahisulat na. Ang tao mabuhi dili sa tinapay lamang kun dili sa matag pulong nagagula sa baba sa Dios. May pulong nga gikinahanglan sa mga tao. Asa nang mga pulunga nagula sa baba sa Dios. Og ni anang bahina duna gyoy aduna gyoy angay gyud nga kini pangandamanan sa tao kini ra gyung tulo. Unsa nang tulo? Kamatay. Mao nang dadon sa mga katalagman o ingon unsa pa kanang gutom o sa mga balatian. Doon sa dayong ikaduha mao nang gutom. Unsa ikatulo? Gira o gubat. Unsay prueba ni anak Brad Jiggy nga duna gyoy tulo. Niyang prueba Brad makarayo tong pagabasahon ana nakasulat sa Hub kapitulo 5 bersikulo 20. Sa tinggutom magaluwas siya kanimo gikan sa kamatayon ug sa gupat gikan sa kagahom sa espada. Busa sa nakasulat sa Biblia, dunay tulo. Sa tinggutom magaluwas siya kanimo gikan sa kamatayon, ikaduha og sa gubat, katulo gikan sa kagahom sa espada. Nga ang espada sa gahom ni ana luwason ka panahon sa gutom, gubat, o kamatay. Hain ba ning giingog espada nga sa kagahom ni ini luwason ang tao, muabot man ang gutom, kamatay, o gira, Brad John Real. Diri basaw na to Brad Macarayo no ang pulong sa Dios diri sa Episo kapitulo 6 bersikulo 17. O gamitan ninyo ingon nga helmet ang nahuptan ninyong kaluwasan. Gamita usab ninyo ingon nga espada ang pulong sa Dios nga gihatag sa Espiritu Santo aron ikasukol batok sa kaaway. Busa sa nakasulat sa Biblia, ang pulong dahil sa Dios nga ihatag sa Espiritu Santo gipakasamag espada. Kay ang pulong sa Dios gamhanan og labi pang mahait nga sa espada nga duhay sulab. Busa sa gahom sa pulong sa Dios nga naa dia ihatag sa Espiritu Santo. Ang tao mo kana ang magamit mo moabot ang gitawag o kanang dakong kasakitan nga walay lain sa amo nang gikaingon mao kana ang gitawag og ikatulong gubat
sa kalibutan. Ngano man, tungod kay importante, tungod kay apiki namang oras sa marais nato ang mga sitas nga ang mutudlo Espiritu Santo man kay sa Juan 14:26 ang pulong sa Dios, ang magtudlo sa tanang butang Espiritu Santo man, og sa Roma 7:6 may mga alagad siya, og yung mga alagad sa Judas 1:20 diha pod magampo kaniya. Mga muyo kay siya man ang manluluwas. Ang dangatan sa kalibutan moatubang kita sa tunglo nga moy mong walay sulod sa yuta, Isaias 24:3 kama 6, og ang tunglo moy mosunog sa yuta, og ikapilang tunglo, ikatulong tunglo sa bugna 11:14, og kana ikatulong tunglo mao kana ikatulong gubat sa kalibutan sa Isaias 42 versikulo 25. Ang seguridad sa tao ni ana mao nga ang tao manginahanglan o kinahanglan sa tao nga makadangat sa timbre sa Espiritu Santo alang sa katubsanan ug kaluwasan sa Efeso kapitulo 4 versikulo 30 sa King James Version para sa katubsanan, unya mao kanang timbre sa Espiritu Santo para kana sa kaluwasan. Ang mahiagom lamang pag-abot ni anang panahona mao lamang ang walay timbre sa Dios nga Espiritu Santo diha sa ilang mga agtang. Kay timbre sa Espiritu Santo para man sa kaluwasan, Efeso 4:30, busa ang mahiagom niya na nga katulamang ang mga tao nga wala makadangat sa timbre sa Espiritu Santo sa pinadayag 9 versikulo 3 ug 4. Mga kahigalaan ug mga kaigsuonan, wala naman kami oras. Hinaot nga inyo nasabtan ang mga kamaturan nga among igapagpadangat diha kaninyo. O importante ang pulong sa Dios nga ihatag sa Espiritu Santo. Busa kana mao ang kanunay namo nga gipadayag sa ere. Kung kinsa man ang gusto mo susi lang o sa katinuod, ang among disulti kamo nga wala pa nakapangalaga diha sa Espiritu Santo. Kay daghan pa ang mga kaigsuonan nga naa sa gawas nga wala pa makadangat sa pagpangalagad sa Espiritu Santo. Busa sa ngalan sa pagtulunan nga PID, kini ang inyong alagad sa kahanginan, Ebanghelista, Brother Hermogenes Macarayo, guban usab sa kong kauban nga mga ministro. Kiniusab si Brother Jiggy Macarayo. Kiniusab si Brother Jonrel Malinaw. Kinusab si Brother Rumi Rama Kamos, mayon kaninyo dagang salamat sa inyong pagpaminaw ug mayong gabi kanatong tanan.